Tulo ka mga karton nga gibiyaan kilid sa tulay sa Upol, Misamis Oriental. Ang gikaalarma sa mga motorista o residente sa palibot. EOD team gilayong miresponde sa lugar ug nasuta nga basura ang sulod niini. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Daling gikordon sa mga personahe sa Upol Municipal Police Station ang eastbound lane sa Upol National Highway. Human adunay tulo ka mga gibiyaan nga karton ang nakita sa lugar sumala sa Upol MPS. Pasado alas 7 sa buntag adlaw Miyerkules, ilang nadawat ang report gikan sa usa ka concerned citizen tungod taod-taod na kining namatikdan sa mismong kilid sa tulay. Hinungdan nga gilayon silang nagpatabang sa Explosives and Ordnance Division o EOD team. Naka-tip naman po siya, proper naman yung pag-box sa iya ha. Wala na to sugal ang situation sir. Based din sa protocol na to sir, nagpatawag yun dahil ta o EOD sir no para ma-address. Gamit ang usa ka bomb sniffing dog, gilayong gihiling sa personahe sa EOD ang maong karton. Hinuon wala man kini nakitaan og indikasyon nga adunay bomba. Pag-abli sa maong bagahe, mitambad sa kapulisan nga basura lang diay ang sulod niini. Nasuta na sab sa kapulisan ang tag-iya sa maong mga basura. Nung ipatawag ang tag-iya sa basura o nag-report po sila, then aminado naman sila sir nga ilaha ang basura. Accordingly sir, aduna sila provider sa ilang basura. Naidaga-kulikta sa ilang basura and then wala na po daw sila kabalo kung pagkuha sa ilang basura kung asa nagidala. Giisyuhan sab og ordinance citation ticket ang tag-iya sa maong basura tungod nakalapas kini sa Solid Waste Management Ordinance sa munisipyo sa Upol. Pahinumdum sa PNP nga likayan ang paghimo sa ingon tungod maghatod kini og alarma sa publiko ug mamahimo sab nga pahamtangan og kasong kriminal ang magbuhat niini. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.